Oh, kuyog ka sa atong kuan ng atong kuan. General Manager. 60 ka pa yung mga 20 na sila. Oo. Sige, tabok, adult. 1, 2, 3. Off to Kapsawi. Hunas di siya di ay hunas. Hunas. So, gutumon ka na sa sila restaurant. Oh, sila restaurant di ay. Oh, di sa ka magutman na sila restaurant pero kasi tao ron. Sarado di. Sarado. This way. Sulod. Oh, ikaw picture na eh. Picture ka? Iloy. Naglibog ka pagpatawhag sa this way to Kapsawi. This way to Camp Sawi. Dire gitu di ba? Sakto kay na para gutom. Siguro ni mga mud crabs. Oh, gusto mo kasag-kasag diha. Welcome to Camp Sawi.